Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sa pod kita mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Akab, makiguban na usab kaninyo sa lain na pod nga edisyon dining atong tulumanon sa kahanginan CONA. Unang-una ato pod nga timbayaon usab ang among talahurong obispo diri sa Dumaguete, no? Si Bishop Julito B. Cortez ug ang tanan gyud nga mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan, no, nga nagalagad sa Katolikong simbahan. Of course, ang ato pod nga i-greet ang atong talahurong Santo Papa na basin di ni tao si Papa. Ambisyoso na kayo mga higala, no? Busy kaya na si Pope, no? Luwi na karon nga kaming mga higala, karong August 1 to 6, no? Hapit na gani daghan na kaayo sa ato ang mga ang taga-Episcopal Commission on Youth. Tuwa na sila sa Lisbon. O niya, ubay-ubay na nga mga tuwa na karon sa kuan sila. Tuwa na sila karon sa ang uban, tuwa na gyud ang uban. Tuwa na starting gahapon man ang kining gitawag natong Days in the Diocese. Kay kaan man na before musugod ang kuan kining World Youth Day proper gyud uban kang Pope Francis karong August 1 to 6 do na panay days in the diocese or in the parish. So bada nga ang ato karon nga mga pilgrims naa na karon dito sa kuan, no? Tuwa na karon sa ilahang mga tagsa-tagsa ka mga dioceses nga na-assignan. Nakaadto man pud ko ana sa una, kausa ko nakakuyog sa World Youth Day katong sa Madrid, no, muna nga naka-experience pud ko ingon. Aligre kay na siya, no, kaduhan na sa Espanya, no. Lisbon, Portugal. Kuha na siya kay katong pag-adto namo sa Madrid pa dito man mina-assign, dito ko na-assign sa Extremadura, no, Extremadura, one of the provinces of Spain. Spain, and then gidalami sa among mga host chapel, host parish sa Portugal. Dito mi sa Fatima, sa Portugal, Fatima, no, muna nga nakabalo ko ngayon ni ana ang pamaagi usab sa World Youth Day, no, ana, no. So kumusta na ang ato ang mga kaigsuonan nga mga pilgrims? Estimated mga higala mga 1,500 pilgrims ang moadto sa kining Lisbon, Portugal. Ang gani ang uban to ana nya sa Episcopal Commission on Youth lang daan, aduna na sila 300 ka mga pilgrims. Ingon niya na, no? Sana good luck og nagadaot kay yampo na to ang kalampusan sa World Youth Day nga ipahigayon sa Lisbon, Portugal. Binaw ari kita manghigala sa Saint of the Day nato, no? Ang ato ang Saints of the Day karon daghan ni sila. No, unang-una, usa sa mga Saints of the Day nato karon mao ang papa ug mama ni kinsaman ni sa atong mahal nga birhen, si San Joaquin ug si Santa Ana, no? Ila po doon nga kapistahan, no? July 26. Ya karong adlaw po. Birthday po na ako. Bulang na mahigala at ika 64 years old na nako, no? So happy birthday to me. Happy birthday to me na, no? Inana man na basta wala gani mo greet name mo, ikaw na lang greet name mo, ingon na lang kang happy birthday to me. Ayan. 64 years old na ko mahigala, kanatawa man ko ni atong July 26, 1959. So muna, no? Okay, nga ako dahil nga timbayaon usab og happy birthday ang ako ang classmate nga parehos may og birthday, dili may parehos og tuig pero parehos may birthday, si Father Antonio Tonton Arnaiz, ang kura paroko usab karon dito sa kining usa sa mga Kwasay parish sa atong diocese nato diri sa Dumaguete, si Father Tonton Arnaiz nga kura paroko karon sa Kwasay parish sa kining Batinggil. Ayan, no? So karong adlaw ang atua nga santo si San Joaquin ug si Santa Ana. Ug karong adlaw usab gisaulugan pud nato sa ilahang piyesta kini si Blessed William Ward. Taga England kini siya. And then he was converted to Catholicism.
when he journeyed to Spain, and then usa kini siya ka British, English, converted to Catholicism. And then ni biyahe siya paingon sa Espanya. Dito and ordained at the age of 40. No, sa 40 anyos na ni Blessed William Ward, nahimo siya nga naordinahan sa isip usa ka pari. Unya sa diyang ibalik siya sa London, timing pod nga gilutos na ang simbahan. No, katubi tang panahon nila ni King Henry VIII nga iyahang gikontra ang simbahan kay dili man musugot sa iyahang plano nga kanang magminyo sa iyang bulagan ang iyahang asawa, ang original gyud niyang asawa si Queen Catherine, nya iyahang pangasawa ang iyahang mistress, no, iyahang ikaduhang bathala, no, si Anne Boleyn. Di man musugot lagi, daghan na nga matay ato. Sila si St. John Moore, si St. John Jones, daghan silang dili gyud mo yon ato nya, daghan pud siyang gipanglutos nya na timing kining mga panahon na nga niuli kini si Blessed William Ward gikan sa kining Espanya nibalik sa London. And the timing dito na siya nya, dito nagtrabaho siya, iyahan nitabang siya sa mga kining gitawag natong mga pobre dito, and then nahibaw-an nga Katoliko dai siya nga pagkapari. He was arrested and martyred. No, namatay in taon kini si Blessed pa William Ward. No, so karong adlaw atong gisaulugan sa ilang kapistahan si San Joaquin ug si Santa Ana ug ingon manusab si Blessed William Ward. Okay, thank you very much. Okay, unya sa ko nang ginaingon birthday nakin ron. Kining mag-birthday ta bang higala, marang excited po ta. Actually, wala, dili mo ta ko mag-andam, kaya kinaana na bang kong pinobira. Pero ang akong mga parokyano, nang donate ng puglitsyon, no, uguban pang mga pagkaon, muna nga, nagkuan na lamang po ko. Nagsaulog na lamang po ko. Okay, ari kita may higala sa CBCP News, Balitang Simbahan, niining sa iyong kamuntuhon. Gibana-bana, nga dili mo ubos sa 1,500 ka mga pilgrims, ang moapil sa World Youth Day gikan sa Pilipinas, no, nga to ang contingency kan sa Pilipinas dili mobo sa 1,500 gani sa ECY lang sa Episcopal Commission on Youth niabot gyud og 300 ka buok. Last year ko no, the other 3 years ago, the last katong asa to sa Argentina, Rio de Janeiro ba, I don't know, Rio de Janeiro sa Panama, ang kuan 99 na to kabuk. Of course, makasabot ra pud ta kay pandemic pa man to. Pero karon wala na pandemic, niabot og 300 ka buok. Laliman ka. Ubay gyud mahigala. So muna nga padayon karon ang tuwa na ang atong mga contingents na kalarga na paingon sa Lisbon, Portugal. So atong iampok. Balita gikan sa Vatican, learn to see and cultivate the works of God. Tan-awa ug palambua ang buhat sa Ginoo. Tan-awa ug hibalui ug palambua ang buhat sa Ginoo. Mao kini ang gitudlo usab ni Pope Francis atol sa iyahang pag-ampo sa Angelos dito sa Vatican, bag-uhay pala. Aing mudto kana mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Abi no ari na kita manghigala sa atong catechism proper. Okay. So doon na tayo mga pangutana sa usa ka awit. Okay, ari kita dunay nangutana pa der unsa man ning Code of Canon Law. Unsa man ning Code of Canon Law. Okay. The Code of Canon Law is the body of laws and regulations made by or adopted by ecclesiastical authority to govern Christian organizations and its members. Ato pa ang pamalao dahil nato sa ato kuan man na Philippine Constitution, no, kanang gitawag nato og Penal Code of the Philippines, no, doon natana, no. Pero sa ato nga sa simbahan ang tawag nato sa atong constitution or kanang mga ways to govern to govern the church organizations and its members, kining gitawag og Code of Canon Law, no. The first Code of Canon Law, ang una gyud nga Code of Canon Law, was first promulgated in 1917, no?
and supersedes all previous compilation, 1917. And then they culminate as centuries of legal growth. It lays down rules for the governance and administration of the sacraments. No, sa ato pa, kining Code of Canon Law, mao kini ang naghatag og mga pamaagi sa pagdumala ug pagpadagan sa mga sakramento. Pero niadtong 1983, it was revised, giusog. No, kini and promulgated by Pope John Paul II. Nagsugod kini niadtong 1965 sa Vatican II, no? As a result of legal growth. And it consists of 1,752 canons. 1,752 canons. Diri sa ato sa Diocese of Dumaguete, no? Mao ang atong canon lawyer diri si Monsignor Gamaliel Tulabing. Unya, he offered canonical assistance affiliated with diocese or religious communities. Mo kana ang Code of Canon Law. Pero napaputay lain nga set of kanabitong guidelines. Doon naputay set of guidelines. Kini gitawag na to og Catechism of the Catholic Church. Kini gitawag og CCC. No, kining CCC, nagsugod kini niadtong 1566 sa the Socialized Roman Catechism. It was published in response to the request issued 3 years earlier by the Council of Trent. Sa ito pa, sa wala pa nahitabo ang Council of Trent, no, Konseho sa Trento, dunay mga panawagan nga dunag yoy catechesis. No muna nga nigawas kining Roman Catechism. Ano niya, gigamit kani siya until 1978. Hantod nga naghimo na pod og lain nga gitawag na itong kanabitong edisyon sa CCC kini Catechism of the Catholic Church. Subay kini sa Plenary Council nga gihimo dito sa Baltimore niadtong 1884. No, mo gitawag og Baltimore Catechism. No, it was established in 1884. Sa tupagikan sa Roman Catechism, ni paingon na pod sa Baltimore Catechism. And then, niadtong tuig 1992, at the extraordinary assembly of the Synod of Bishops, another extraordinary Synod of Bishops, that was convened by Pope John Paul II. No, a new CCC is approved by Pope John Paul II in 1992. Gitawag na pod kini og Catechism gihapon of the Catholic Church, organized, presented of the essential teachings of the Catholic Church in regards to faith and morals in the light of the Vatican Council and the whole of church traditions. So, klaro na ha? So, primero di ay Roman Catechism, di yung Baltimore Catechism, and then ang pinakalas na ni karon ni antong 1992 nga gi-revise na usab ni Pope John Paul II. Okay, klaro? Ano? So, muna, no? Muna atong pamahagi sa simbahan. Doon na kita Code of Canon Law, mga pamalaod sa simbahan, ug doon na po kita mga pamaagi sa pagtudlo sa mga sakramento. Ano? O gitawag na ito ka na og CCC. Catechism of the Catholic Church. Okay, klaro? Hala, binhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios magkaigahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug happy birthday to me. Daghang salamat.